Ug pananglitan mo expire ang extinguisher unsa may buhaton nila, sir? Actually, sir Ray, o kuan lang no, kanang gitawag na tong expiration no. Kuan gina magdepende gina sa kuano sa pag-maintain nato sa fire extinguisher kay kani fire extinguisher gyud is pressurized na siya. So meaning kung pressurized na siya, once nga wala ni di mo ma-maintain, di ma-maintain ang pressure, so that's the time nga maingon ta nga na-expire siya. Pero once nga ma-maintain na ang pressure, like na may kuan na sir, na man ay kuan diha nga buhaton nimo, like you have to turn it upside down or uyugon nimo kita. Lugoon nimo para nga ma-maintain ang pressure, para katong kuan dito, katong chemical nga dry chem is mo kuan siya, dili siya mo bagtok mo kuan bitaw ugahi. So mo na pinakakuan diha. So just maintain it, turn it upside down, lugua, para nga kanang gitawag na to expiration is mulungtad pag yun kay ang kuan man na ang pressure man gigada na sir.